Adventist Remnant Church, Prophetic Church. Siya ang magbuwari. Magdalene White, the Seventh-day Adventist, mao ang depository sa law of God. Kita, blessed kita, kay naa sa ato ang kamaturan. Na ay panultihon nga claiming and proving are two different things. Sayon kayo ang pag-angkon apan kanang imong giangkon dapat imuha ng gitawag og pamatud-an. Kini nga video gipasa ra ni sa tua at the same time gipahatagan sa tua og reaction. Ngano man kina ay tulo ka butang nga gihatag si Pastoy Bacalares nga diin makuha o makita nato or masabta nato nga siya mismo iyang gisupat ang iyang kaugalingong baruganan na kung di mabasa sa Biblia, dili dapat tuuhan. Mabitaw nga, sige na siyang pangitag, di tala por litrang mabasa. E kung dili ka makahatag o di tala por litrang mabasa, panington siya kang bugbog. Di ba? Okay, so ito yung tubagon ng tulo ka butang nga iyahang tawag ini nga gihatag. Number one, ingon pa niya, nga ang Seventh-day Adventist daw, sila daw ang kining remnant church. Actually, ang term magud nga remnant, buti pasabot niya na, sila mooy kana bitawng nahibilin salin ba kung baga gikan sa tawag ining dako nga kung diin kung sa kuan pa nahisakop sila niini pagkahuman nahurot naman tong daghan mo nang sila na lang ang nabilin. Buti pasabot physically, historically, theologically and even biblically dapat connected sila ana, sakop sila sa iglesyang gitukod sa atong ang Ginoong Jesucristo aron mag-claim nila nga sila usa ka gitawag og remnant church. Pero ang pangutana, nahisakop ba sila sa iglesyang gitukod ni Kristo? No sir, no ma'am. Ngano man kay ang Seventh-day Adventist, even ang ilang history, admitido nga mingbuto lang ang Seventh-day Adventist ni abtong 1863. Hindi pa man tumatawag og Seventh-day Adventist tong before tawag ini nga after before 1863. Nga naman kay wala pa man sila nakadesisyon nga tawagon sila og tawag ini nga Seventh-day Adventist. And at the same time, after sa paghawa ni Ellen G. White og sa upat niya ka tawag ining or kauban yung tulo, ang iyang bana nga si James White, Jane Andrews ug si Joseph Bates. Paghawa nila kang William Miller katong pagkapalpak ni William Miller, di pa man sila matawag adto nga Seventh-day Adventist. Diha naman sila gitawag og Seventh-day Adventist after sa 1863 May. Kay si Joseph Bates na influence kang Thomas Preble, kung wala ko tawag ining masayop, nga usa ka Seventh-day Baptist pastor. So buti pasabot ni ana, kining Seventh-day Adventist sikta yun ni. Sikta ni nga migawas sa usa ka piki nga sikta. Resulta pud ni sa piki nga sikta nga nanagna sa pagkapalpak, nanagna og sayop, nanagdag palpak, munang ning buto ning another na pud nga gitawag og palpak. So dili niya tawag ining claim ang term nga remnant church. Dili sila salin. At the same time kisa pinang lutos nila. Kaya para ingnon silang gitawag og salin, wa man ang lutos nila. Wa man ang lutos nila. Unlike sa Iglesia Katolika, Apostolika Romana, miagi sa daghang pagpanglutos. For example, sa first 300 years, not less than 10 great persecutions ang nahiaguman sa Iglesia Katolika, Apostolika Romana. After po sa Dark Ages or before the Dark Ages, na ano mga dagkong pagpanglutos nga gi-impose or gi-execute ang mga Roman emperors against sa Iglesia Katolika, Apostolika Romana. Ang problema, hindi magod ni sila mo tuop og history, kaya gusto nila tuuhan na kining history ni Pastoy. Di ba? So, di nila maklaim ang gitawag og remnant church. Number 2 point, ingon nila nga ang Seventh-day Adventist, sila daw ang depository of the law of God. Actually, kung atong tan-awon ang biblical foundation, ang balaod, ang promulgator of the law, ang Diyos. Gihatag direkta niya ang balaod dito sa gitawag og Israel. So, ang Israel, sa Old Testament, sila ang depository of the law of God. Mo bitaw nga, naa sila katungod nga mo interpret. At the same time, naa sila mga ordinances. Sa hinungdan nga sila ang authority to implement that law. Nagatagaan man sila og katungod sa Diyos. Pag-abot sa Bagong Testamento, ang interpreter o ang implementor sa law of God kinapasuman tungod sa kamatayon ni Ginoong Jesucristo, napasuman tong tawag ina mga balaod kay di ba? Hebrews chapter 7 verse 11 kung wala ko masayop. Kung ilisan gani ang pagkapari, ilisan usab kining gitawag og balaod.
So kay paso man to. So ang implementer of the law at that time ang atong Ginoong Jesucristo. So daghang mga butang, daghang mga balaod nga ilahang gitawag o giamend tungod sa kamatayon ni Ginoong Jesucristo. Mabato kung tanaw nato ang mga teaching sa mga apostoles, di na sila majority of the law of the tawag ining Jewish religion, wa na nila gisunod. Wa na nila gisunod. So sa New Testament ang simbahang gitukod ni Ginoong Jesucristo. Ang question na nakaroon, Seventh-day Adventist pa to. Anus ang nahitabo nga ang iglesia gito ko dito sa Biblia, gitawag sa Seventh-day Adventist. Wala, oy! Wala. Di yun na mahitabo nga tawagong Seventh-day Adventist. No, sir, no, ma'am. Bisan pagkapila mo ingon nga, ang among faith connected dito, kaya mo among pagto. No, sir, dili na enough. Dili na enough. Nga naman kay dili bakakot ang Kristo nga niingon siya, ako magauban kaninyo kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. Nga tudluoy sila niya ang faith, madawat by way of preaching, by way of teaching. Kasi may tudlo ni Ellen G. White, og sa tawag ining tulo niya ka mga barkada, apil lang yang bana. Concerning sa faith, wala oy. Why yung tudlo nga connection sa gitawag mga apostol. So di pud mahitabo nga mahimo silang depository of the law of God. Second argument nako sa tawag ining second point ni Pastor Bacalares, kung sila ang depository of the law of God, so therefore nahimo ng piki ang mga Hudyo. Di ba nahimo ng piki? Ang direktang itagaan sa balaod ang mga Hudyo, nya karon ang depository of the law of God ang Seventh-day Adventist. Sa piki na ang Jewish religion nya sila yung tinuod kini gitukod og mga Amerikano. So ilisa na ng kasulat sa balang kasulatan nga ang kaluwasan nagikan sa mga Hudyo. Dili na dapat kay sila man ang depository of the law of God, so therefore ang kaluwasan gikan na sa Amerika. Ingon ana? Dili gyud na mahitabo nga mamahimong tinuod. Number 3 and last point na gihatag ni Pastor Bacalares, naa daw sa SDA ang kamatuoran. Kung tinuod nang iyang gisulti, mahimong bakakon si Kristo. Kaya ngon pa si Ginoong Jesucristo, ako magauban kaninyo kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. So buti pasabot na wala ang tinuod from 1st century, 2nd century, 3rd century, 4th, 5th, hangtod sa 17th century, ning buto lagbalik ang tinuod pagtungtong sa 19th century. So ingon ana ba ang tawag ng interpretation? No sir, no ma'am. Di yun na mahitabo nga mingon ana nga naman kay ang Kristo dili bakakon. So ang bakakon din ni Kristo kundi ang bakakon din ni kini mga sabadingkoy nga pangtukod og mga Amerikano ga claim nga sila tinuod Iglesia ng Kristo pagkahuman. Igura di ay tawag ining gikuan, igura di ay gitukod og ang mga Amerikano. So again, ang bakakon din ni ang mga sabadingkoy nga gitukod og mga Amerikano dili si Ginoong Jesucristo. Kaya si Ginoong Jesucristo, magpabilin ang iyang kapulong, magpabilin ang iyang gisulti nga, ako magauban kaninyo kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. Wa man sa moingon nga, ako magauban kaninyo kanunay niya, pagkahuman mo, balik po og uban, pag-abot sa 19th century, sa panahon ni Ellen G. White. No! Di na mabasa sa Biblia. Og wa gyud na isgutan sa gitawag og mga apostol. Paningto na lang magbugbog, di mo kabasaan na. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologist TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, subscribe po ninyo yung mga channels natin, Dalay Catholic, Apologist International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologist TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid ko mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kayong magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung ipadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.